na ako i-share sa inyo mga ka-idol kaning nanita asawa na luoy na kayo tan-aw nagagiwatay na kunya aniwang kuha na kayo nang okay ra po nang niwa nga nagpa-diet pero kana makaluluoy na gud kayo nga asawa nga nabana kaya abi nimo mga ka-idol kuan ba ka na kanang murag wala kay lakas sa imong ugangan o layo ka sa dughan sa ugangan murag kuan dili ka duol sa dughan sa imong ugangan nga mao na gud na ilang mabutang sa ilang hunahuna nga pag makaluluoy ang sistema sa ilang anak ilang pagpuyo o makaluluoy ilang anak nagagiwatay na nagawana aniwa na kaayo mao ginay mabutang sa hunahuna sa ginikanan nga ipasagdan ilang anak mao ginay mabutang mga kaidol yunsa man ang akong anak sige ra man nagpabadlong ng bana mana mao ginay mabutang mga kaidol okay ra na kanang nagniwa nga naibati pero kanang nagniwa nga wala na tungod sa pagpabadlong sa bana o pagpabadlong sa asawa so murag dili na siya maayo dapat unta nga kanang imong partner asawa man og bana imo ginag panggaon og mahalon pugot pa sa imong buhay ano ba kay kabalo ba ka adisir naging kamo o sa wala pa naging kamo dako kay na nimo siyang pangandoy dako kay na nimo siya pangandoy kana nga tao kana nga asawa kana nga bana pangandoy kay na nimo kung mahimo pa mangayo pagagtabang sa Ginoo nga Lord tabangi ko Lord sugton unta ko ni tapulano Lord ihatag unta nimo siya ako Lord ana ba pangandoy kay na nimo dako kay na nimo pangandoy nga mura na kag buang na mag sige li anang mga buslot o makita lang nimo imong minahal muambak na mahikas bintana para makaingkod kas baylihan kaya makaguyod ang imong crush di lalim di lalim yung pinagdaanan diba grabe di lang ka makakita sa imong crush nimo isa ka adlaw mura nag isa ka tuig grabe no di basta trabaho ka excited na ka nga human nakatrabaho kay para mali na bugaw kita na pud nimo imong crush so di gud lalim mga ka-idol no mga kaagi ba nga adisir naging kamo adisir nga nag-uban mo di lalim mga kaagi mga ka-idol di basta musukol na gani kag kuan ginikanan sugot na kag kalimtan ng imong ginikanan basta lang mag-uban mo sa imong crush nimo minahal o mag-rebelde na ka maglayas na mo magtaban para lang yun mag-uban mong duha nana gud mahigugma mga kaidol dili lalim mga kaidol ug sa dihang naging kamuna naabot na imong pangandoy gidungog na ikaw na nakaangko ni Inday Undo naangko na nimo siya karon giunsa nimo unay dakong kuan mga kaidol giunsa nimo siya tagaan nimo siya problema imo siyang piktan imo siya papasakitan og istorya imo pang unsang klase nga pagpasakit gipasagdan nimo siya gigutuman nimo siya gimuhimuan nimo siya dili maayo bisan wala siya magbuhat kaluoy ba bisan unsa na lang imong gihatag sa iya nga problema munang ang dapat giday unta buhaton panggaon nimo na siya og mahalon ampingan ihatag nimo tanan pagpaningkamot para sa iya para sa imong pamilya kay liman ka ang pangarap ni mga tao kadugayan na angkon gud nimo tapos pag nag-uba na mo giunsara nimo siya sige ra nimo pasakitan sige ra pasagdan sige ra mo himuan og mga dautan nga mga istorya bisag wala magbuhat so muna mga kaidol nga dapat gud siya
panggaon gud og mahalon pareha ra mga banag asawa. Ikaw pud asawa, pangarap man ani mo imong bana sa una pang panahon, takas gani kag bintana para makaingkot sa baylihan day para makaguyod imong crush nimo, guyuron ka o malipay na ka, bahalag sukan kasi mong ginikanan ni amba ka sa bintana para lang maangkon nimong taong nimong mahal mo nya karon giunsa man mo na imo naman ang pasakitan. Walang gani kwarta ginimit gamay ra, buno na nimo baso, buno ng kutsara, buno ng plato. Maluoy pud in town. Ang dapat gid ta magtiayon ng minhalay, tinabangan sa mga problema, tabangan og sulbad. Pana ra nang paningkamutan mabuwang pamilya dili mabungkag. Why sorry hindi ray. Pangarap man na ninyo nga kamoy magkadayon sa isa't isa. Inaugbahin sa mga silos-silos nga ani siya may dapat buhaton day nga ibutang sa imong una-una ang silos ka, ibutang sa imong una-una nga moana ka nga ipakita nako akong pagabana, ipakita nako akong pagamayong bana, himuon ako tanan, himuon nimo tanan nga ikamaayo sa imong pamilya. Dili nimo siya dili ka magsilos-silos, ibutang sa imong una-una nga kuan kanang mailhan bitaw na kung pananglitan wala na gusto akong asawa or wala na gusto akong bana kay biyaan na bitaw ko diri. So ingon ana ba o kay luoy baya pod na nasayop lang ka sa imong maling akala nga nakita nang nimo nga nay ka istorya na gakuan-kuan ang imong kuan dughan na imo na siyang pasakitan nga tingana lang ka di na nimo rimitan kay nakita nimo nga kanang naay ka istorya nga ana dautan na din sulod sa imong utok. So dili mo siya pagdududahan ba himo ang istorya kay luoy ba pod nya pananglitan pod tarong po na kayo sa imo tapat nya imo himuan nang nimo kuan gumikan sa silo. So ang ibutang ang dapat gid ang tanong tumuhaton moingon na una nga di na ko magsilo-silo, di na ko akong awayon akong asawa wala akong bana na ningkamot lang ko isip ko sa kabana barog isip ko sa kuan ginikanan pamilya ni kamot ako way daghan nga kuan mga silsilos mga unsa diya nga moy dahilan pasakitan nimo imong asawa moy dahilan di narimitan nga ngita kag bikid kay mo nay dahilan. So ang buhaton sa isa ka bana or isa ka asawa nga kuan nagyud paningkamutan nga maayong dagan sa pamilya walay isang samong kana nya dili nimo hunaw ng silos-silos nga himuan mo istorya imong himuan na nimo kuan imong asawa imong bana bisag dili tinuod mo na ang una nimo nga buhaton mayingon nimo una nga kanang dili na ko na humuan og istorya ng akong asawa kay maluoy ra yung taon na mapasakitan nako or di man ako marimitan or maunsa lang mahatag nako sa iyang kasakit gumikan sa dili maayo sulod sa akong utok yan na lang dili na ako na una-unaon ning kamot lang ko ani para sa among pamilya nga maayo among pagpuyo ana ra total kung pananglitan og wala na gugma ang akong asawa sa ako mailhan na bitaw na kay biyaan ko pero napagyapon siya sa akong kamot so nagpasabot nga gimahal ko niya yung ana mga kaidol ba kay pananglitan po dog dako gigay ng gugma ng imong kapartner nimo sa imo nya sige nagsamo kang inyong pagpuyo gumikan ng mga daotang sulod sa imong utok so sayang kayo mga kaidol di ba gumikan sa daotan ng sulod sa utok na wala na ayo ang dagat sa inyong pagpuyo. So ana ra mga kaidol nga samtang nag-uban pa kamo karong duha isa-isa niyo asawag pa na ipakita ang inyong pagmahala maayong pagdaas pamilya pagpaningkamot tanan ipakita gyud ang isa't isa ninyo nga magbinahalay mo sugod sa pagsugod hanggang sa huli kayo pa rin nagsasama nagbinahalay hanggang sa dulo ng walang hanggan walang iwanan ana ra di ba o dili yung daot ta hunahuna sa yung mga bana na nya asawa luoy kayo na asawa niwang na kayo wa nagilimitan kay pasagdan na kada uli hubog na lang kay daghang mga pagduda akong asawa nakita na ko istorya sa pulano ana istorya ra ganito nadamay na hinon wala mao lagi na ang ginikanan na magtanaw mga bayaw
o mawa man ka sa ilang dugan kay ang ilag yung kwan tanawan na mga kaidol o pareha ra gyapon kwan mga kaidol bana man o imo nang under imong bana gi turo na imong bana ana so ginikanan na naman imong bana mo gyapon daotan gyud tanaw sa babae nga giunsa man niya akong anak daog man suro na turo-turohon naman sila pang labana kasi sila kulatahon na sa unsa naman si pang buno ana yung likod na sakit na ana ba pareha ra gyapon ba nang asawa manang kung makaluluoy tanaw nimong asawa or bana niwang na kayo nagagiwatay na ana nya kuan na tungod sa kuan so ang unag yung pag mabutang sa una na anak mga kaidol sa pamilya mga ginikanan ana nga gipasagdan nimo siya gitagaan mo siya nga problema ba so ana kay lakas sa iyang dugan o mo ana din na nga unsa man ni si kuan yung taga sige man nang tagaag problema ng akong anak na unsa luoy naman yung taong kawin na yung ana bitaw pero makita sa usa ka ginikanan mga kaidol nga iyang anak nga namurok ang mga api nga pingping nga healthy kay mga kaidol nga gawapo kay panamit mga kaidol lipay ang kuana na mga kaidol lipay ang ginikanan anak oo nga nagpasabot nga gimahal gyud nila ilang anak ni pangga ilang anak wala siya gipasagdan ni Tarpulano maayo mo da si Juan Tarpulano pamilya o dili man na niya tagaan problema iyang asawa suportaran man niya kung sa iyang gusto kung man siya kuan ana ba di ba mo gani dapat baton mga kaidol muna mga kaidol na pagtanaw sa imong asawa or bana na kuan maayog mamaro ana dili makaluluoy na healthy ana tabi ana ba nya o ana ba healthy nya murok mga aping saktong mga panamit ana di mo gani mabutang sa kuan utok sa pamilya mga ginikanan inahan nga gimahal iyang anak wala pasagdi wala tagaig problema so yung ana mga kaidol si Lotte niya yung na imo ano na to istorya mo akong masawa nakita nang nimo nga nay ka istorya na wala nang dakotan na day mo na mo na day dahilan wa na kuwang na imong igi-intrigal sa iya kay nangita kag bikil kay nakita tinganan na imong asawa nga di na masabtan na imong utok o na wala girimitan niya mo sige na kag hubog-hubog dito tinganan imong asawa wa kasabot imong asawa na unsa ka pero kato day dahilan nakita ka na ka istorya ana ba suway lami nga pagpuyo mga kaidol oo nawa na yun na hubog na kay kuha nakita lang niya asawa na ka istorya ba nga murag maayog nagisingisi makaingon na dayon ba kuha na dayon nagdaota dayon hunahuna nga naman sure ni mga kuha ni mga kung say nga aning may mga something mga ano ba so hindi mayo nang kuhan so mga ito mga kaidol nga kinanglang gid mga kaidol kay na abot man na ang imong dugay mga pangandoy di lalim yung mga kaagya ng mga kaidol mga ambak pa mong bintana para makadto magbaylihan o maka guyo di mong klas mga kaidol kung unsay pang buhat grabe yung pag-antos nimo para maangkon nimo na imong asawa maimo naman na ikaw makaangkon na urbana ikaw makaangkon pangarap nimo na karon nga naging kamo na unang paningkamutan gyud nga mabuo ang pamilya nga maayong dagan sa pagpaningabuhi dili puro mga gulo-gulo mga samok-samok lang ang mga kwan nang angay baton mga kaidol na uban pamilya mga kaidol magsimba kada Domingo kana mga kaidol para sekreto sa pamilya nga lig-on nga pundasyon mga kaidol basta masentro ang Ginoo sa iyong pagpuyo mga kaidol so maro ta mga kaidol nga inaangkon man na nimo nang imong bana karon imong asawa nga dugay nimong pangarap nga grabe mo pinagdaanan na nang halos magtaba na mo sukol pa mo ginikanan mangambak pa mo mga bintana para maangkon nimo na imong kwan nimo karon imong kapartner o nya karon na imo na gyud una dapat buhaton nga pakita imong pagmahal ayaw tagay problema ihatag nimo tanang bis nimo pagpaningkamot nga ipakita nimo nga maayo kapag nga pagabana nga dili ka mapasagdanon ng pamilya o ikaw pud ana asawa mao gyapon imong buhaton inang minahalay man mo munang paningkamutan nga matarong ang mga inyong pagpuyo uban ang imong pamilya matagaag maayong kaugmaon ng mga bata dili mabungkag ang pagpuyo gumikan sa mga dautan mga sulod sa mga utok so mao to mga kaidol mao gani dapat buhaton mga kaidol sa mga asawag bana. So, babay na mga kaidol kay masayro na po ko mga kaidol kay sanay oras mga kaidol paano ko kita si Yaw yun mga kaidol so babay na kaidol.